Okay mga kaigsunan, so niataron sa Panimalay mismo no, diri sa lugar mismo sa ninang sa kasal nga si Ate Charlene no, diri sa Hugno Amlan ato jong gikuha ang iyang habig aron pod mahatagan og katin-awan ang ato ang diocese og ingon man ang ato ang katilingban. So Ate Charlene mayong hapon. So naabtan ti ka ron diri nga ngurag busy magagpanguha og sorry bukong no ko bukong para sugnod ni mo ni sir o para sugnod. Oo. So may hapon sa tanan. Ate Charlene kanang niadjud ko nimo kay gusto kong maminaw sa imuhang habig og lambigit ining nahitabo sa kasal no sa Amlan. So ikaw man tong gitumbok nga ninang niadtong maong kasal. So sa imong part sa imong habig nihimo na ka og apology dito sa pamilya sa nahingtungdan? Ako ni adto jud ko mismo sa maong kasal. Daghan ka isa ng tao dito na ngay jud ko pasaylo dayon kay mo na akong giingon ako nakasala magyud ko kay ako man tong gibuhat kay usab po sa akong kauban sa simbahan. Humpoy ni sulti na ako nya opo ko kay balo nga kato di ang sulti miingon siya nga aka-aka. Ako matinud-anon bi ako isip ga serbisyo sa simbahan. Munang ako sa akong pagkahuman sa kasal ni adto dayon ko Monsignor Bohol nangay jud ko niya pasaylo nga mons pasaylo jud ko aning panahona nga mao jud ni nahitabo sa adlaw karon sa kasal. Wala jud ko magdahom ani mons nga mao ni mahitabo. Og si Monsignor Bohol pod nangay day na kuan po siya dayon ako nga may kani angkon sa imong sala ako mons dili ko mo ako'y tao nga dili ko mo balibad sa sala nako unsay akong nakasalaan ka mo nigiing nga serbisyo ko sa simbahan ako po'y tao nga dili madinumtanon. So gikan ko ni Monsignor Bohol niadto dayon ko sa kasal akong giinan ang mga tao dito nga bisita kay mo giingon ako mangay kog pasaylo yung tanan ining buntaga kay mo giingong nakasala ko kay ako ning nabuhat nga ingon ani kay tungod po sa akong kauban pero di na lang jud ko magdala og ngalan og kinsa siya kay mo man giingon nga ang pagdala og kauban lisod na pod kaayo nga siya na po itong tumbokon. So nangay ko nilag pasaylo yung ako silang giingnan nga dili na taon ta magsigi og kuan post og unsa pa diha ilabi na gayud sa mga kaparian kay mo giingong wala po'y sala ang pari kay mo giingong ang taga kumbento wala po'y sala mga sekretary walay sala sila tanan ako ra goy nakasalaan na mo nang mangay jud ko pasaylo sa mga kaparian ilabi na ni father ko kay atong tayman nangay jud ko nagpasaylo dayon nga unta dili na pud ni kay sobra na kaayo ang pag-post aning mga katawhan nga wala pud sila masayod unsay tinuod nga panghitabo dito po sila sakay mo giingon kanang Satanas bali jud mukulkog si Satanas aron ang tawo matintal aron ang tanong tao nga gatinarong mabulabo.